Hello mga cute, welcome back sa ating munting channel Road King TV. Walaing hagtik, bagtik, tagiktik, putik, bagtik-tik, bapatik. Ayan, mananap, mabuwang ko bayot. So karon mga cute no, pinasugamak ko sa takaron mga cute. Karon na po ko nakapag-upload kayo sa haon man nga, pati maging bisiha gyud. Wa magita na yung pasyente ayan. Ug karon mga cute, pinasugamak ko sa mesa dagat mga cute, kay piting initas panahon diri karon mga cute no. Mao nang pinaligo sa amin ay sila sa day wa da ko labot kay di mo kan tigo mo sa may mabuang ko bayot magdara ko kabuan nya isipot lang mo diha mga cute no. Nya karon mga cute wa pagin maabot mga cute pero hapit na daw ni hapit na mi ani mapahong yami mananap pinakaon sa mi mga cute kay murag di na makay nga goto mga cute okay sa gusto mo kaon dia now dawata purbida relax na mo diha mga cute na I love you all nya karon mga cute wala na mga cute hapit na jud kayo mga cute layo orang duga gid ani di ba abot na gid mo diha ayan salamat kayo sa inyo mga pagtanaw mga cute no I love you all. Og naabot na gid mi mga cute sa wakas. Mao na ni karon dire mga cute. Pinanaog ni mi karon dire mga cute no. Na kaya mag-park ko sa mi. Pero karon mga cute na ako'y nakit-an mag-uyab mga cute. Tawa sa duha mga cute. Ana siya nga diha. Siya diha kita ka na diha kita ka. Diha ka na ko lumsan magpamaamo po ga. Ayan mananap. Pata lagi. Di ba? Og sa dihang wa may makaligo mga cute kay pati man daing dagkuwag bato dire mga cute lisod man ligoan ni direpita di ay busa ako lang gibidyo-bidyohan mga cute sus nindot umuntang tubig unta kay parat hindi ko tanaw no pero kay sa man nga murag lisod man iligo direpita mo nang nagbidyo-bidyo lang ko ani nya salamat kay sa inyong pagtanaw mga cute no naot ko nga bisag mo like lang mo diha okay na kayo kaya mo kagawal isipan lang nga inyong akong uyab ay mananap pabuhan ko bayot. So hanggang dito lang mga cute. Hanggang sa muling pagkikita. Paalam. Diba? San Goku na pod?